Happy birthday, Pundoy. Happy birthday. Narito na labyan na mo. Kaya sa ako na akong cellphone. Sa? For box. Charge. Gusto ka kasi kong chat sa inyo ha. Sige, naka-charge to. Nakalimutan ko. Ang gwapo. Gwapo ba kay mga gwapo? Ate, tungtong sa bangko ba? Tungtong na sa bangko, te. Anak din, anak. Yay! Kamu be? Yay! Ge. Yay! Ya birthday man ni Pundoy karon. Yay! Happy birthday! Yay! Happy birthday, Doy! Sa kabibo. Happy birthday! Ayaw, papi ka, Doy! Naami na ni Karon, Doy! Happy birthday! Unsip to Ayaw, ginta. papi ka! Nga naami na ni. Lord, magas ko always iyang lawas. Nakahuman siya, Lord, sa iyang pag-eskwela. O okay ang dagan sa iyang mindset, sa iyang emotional kuan niya, hinaot nga okay unta siya ug makuan na siya, mag-matured na siya, Lord. Kaya kang sasi ug kang ate, hinaot nga mag-matured na sila sa ilang edad, Lord. Bless us, O Lord, in this thy gift, we're about to receive from the body through Christ our Lord. Amen. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Musika naman. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Pundoy. Yay! Balag ba? Sir, balik ka na. Kaon ko kasi. Pigibin lang ninyo mga irot. Dala, Doy. Ha? Oh. Dugang pa ni de? Salamat po kay. Butangin ni sir din. Doy. Doy, tawag ka Doy. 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 What? So, nagpanghawin mo mga pilang. Taga ko yung laki. Taga sa Luna. Luna dito. Ito yung ginalaki na nakaitog na kita. Ito mo ganyan siya. Asa? Lumilabay? Labay ako sa manok. Dali sa mga. Ah, siguro ako gusto. Kasi dyan, ginawa na ako. Ano, gulo ko muna yun. Ano? Mag-adjust. Alam? Siya lang magkalawa. Kalang challenge. No, ayo. Ano? No. Kaon ka? Ay, alam. Kaon ka? Yan. Makan. Like, kaon ka, like? Ano? Grabe yung tanong pangalan. Ang tanong pangalan. Like, kaon ka, chicken? Chicken leg. Gutom mo dito ba? Wala na dyan ginaw, gutom niya. Ha? Ha? Ito na siya? Awa, hindi lagi. May pa siya, tiko. Lang, balik lang siya. Binibiyan niya papa. Hindi nga biyan niya papa. Nag-vlog niya papa. Matay sa bisas. Adi ni kapulo kaya. Ha? Oh, balik pa. Ikaw? Ang dugot ang iyong dugot. Wala ka kaan dili. Alam mo, no? Wala ka taga. Layo. Wala pa ka. Hey. Alang naman pa kanila. Kamay na galit ka. Ulikot. Hindi layo. Ang galit ko ng gawas ka. Sabi na lawak. Ito. Lagi. Ini gua nih. Tarik. Kamot. Ano dia mapalit pa? Alam, alam. Kaya malimpiwan ba? Kaya mapakuko ba? Di na ka makagot. Ano nagpukpok? Hindi naman doon magpakuko. Ito mo ko nagpalit sa barato. Kanyang dali ba?
Kalinya sa Ay, sin kanina up. sa... No, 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 no. Saan ka Kami po, sana niya. Oh, di ba? Imo na, imo na, imo. Unan ba? Medyo sabihan nila. Ready ko. Thank you. Ah, ito na. Baso tayo. Bukas mo ba? Kapal ba? Ayun, ay, Jesus. May tubig ito. Ano yan? Nagkatawa ko sa kanya. Mga bata ganyan. Nagpakita ta. Sinulo, sa... Eh, nagpalit sila mismo. 25 yan mismo. Kanya ang kumpul mo sa litro, di ba? 50. 45. Ilan ang litro? Ay, 50. Kanya ang mismo, 2, 50. Ay, laki. Awa lagi. Pagka litro na to. Ano naman? Ulit sa basa. Wala naman, nagit sila. Sulat, sulat. Ayun, lapit, ganyan man yan. Ano ba niya, mami? Ah, ito dili, punta. Doy! Kundi kami ganun. Iwas. Ba? Ano ba? Dili ah. Lahi na siguro Dili away ah. timpla nila. Dili away ah. Lahi na siguro yung timpla. Ano yung lahi? Ang bantog na kanang kuan. Ayaw. Isog. Yan, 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 yan. Dali, dali na kay mayabo na pa niya. Hindi ba ko nakakain? Lahi pa. Naman, ikaw tapos. Dahil sa usbang eh. Kuan na ka. Kapit na masarap ang food. Ano? Ah, Ang sige na siya tawagan. Bede, ay butang beo. Dia. Pangayo sa silupin si Jinbi. Mga kasi.